Mayang adlaw mahigalag mga kaigsunan na nasab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo mga higalag mga kaigsunan. Ang uluhan sa ato ang topiko nga ato ang gitun-an sa pipilana ka mga adlaw, ang uluhan gilalang ba sa Dios ang yawa. Dinhi karon mga higala. Ang ikalimang nga pangutana nagakanayon, unsa ang nahitabo sa langit isip sang putanan sa sala ni Lucifer? Atong nahibaluan nga sa nilabay nato nga pagtuon, no? Atong nakaplagan mga higalang mga igsoon nga tungod sa garbo, tungod sa kasilos nya diskontinto nagatinguha si Lucifer nga iya ang pulihan ang Ginoo. Dinhi niining nga gabi o dinhi niining mga adlaw mga higala, tukion na to ang mao nga pangutana. Unsa ang nahitabo sa langit isip sang putanan sa sala ni Lucifer? Ang pinadayag 12 versikulo 7 ngadto 9 dunay tubag alang niining atong pagtuon. Nagaingon din miulbo ang gubat sa langit. Si Miguel og ang iyang mga manlunda nakig-away sa dragon. Og ang dragon og ang iyang manlunda nakig-away. Apan wala sila makadaog. Ni may hingkaplagan nga dapit alang kanila sa langit. So dinhi mo makita nga sa maong gubat o sa maong pakig-away taliwala ni Miguel og ang dragon, no? Dinhi imong masabtan nga napildi ang dragon mga higala, mga kaigsunan. Nga mao si Lucifer, no? Symbolically mao ni ang buot ipasabot niining atong pagtuon. Padayon ni ingon dinhi. Busa gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag yawa og Satanas nga naglimbong sa tibuok kalibutan, gitambog siya sa yuta og ang iyang mga anghel gitambog uban kaniya. So asa de mga kaigsunan, gitambog ang dakong dragon nga mao ang karaang bitin nga ginganlag yawa og Satanas nga kaniadto mao si Lucifer. Mga higala nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan ug ang nakaproblema mao dinhi siya gibutang sa yuta mga kaigsunan. Gitambog siya sa yuta ug ang iyang mga anghel na akuyog niya mga higala ug mga kaigsunan. So asa day sila? Dinhi sa yuta mga higala. Gilumbungan ni Lucifer ang ikatulo ka bahin sa mga manulunda. Mabasa na ito na sa pinadayag 12, mga versikulo 3 o 4. Og nagpahinabog pagrebelde dito sa langit. Gihimo niya ang rebellion dito sa langit mga higala. No? Ang Dios way laing kapilian gawas paghingilin kang Lucifer og sa ubang mga sinalikway nga mga manulunda tungod kay ang tumong ni Lucifer mao ang pag-ilog sa kagamanan o trono sa Dios bisan kon kini nagpasabot sa pagpatay. Juan 8 versikulo 44. Human sa iyang pagpalagpot gikan sa langit, si Lucifer nga gitawag og Satanas nagpasabot nga kaaway ug ang yawa nagpasabot nga tigbutang-butang. Ang mga manulunda nga nagsunod kang Satanas gitawag nga mga demonyo, no? So si Lucifer nga karon Satanas na mga higalag mga kaigsunan, dunay kauban nga mga manulunda nga kaniadto maayo unta apan karon ginatawag sila mga demonyo. So niining mao nga adlaw atong gikalipay ang kahigayunan diin atong nakatunan nga sa maong hitabo dito sa langit sang putanan sala ni Lucifer adunay panagkaaway o panagubat
taliwala kang Mikael, no? Og sa iyang manulunda og ni Lucifer og sa iyang mga manulunda, no? Og nga sa ilang pagapildi naa sila karon, no? Gikan pa sa ilang pagkahulog naa sila gitambog dinhi sa yuta, mga higalag, mga kaigsunan. So niining maong adlaw atong sirhan kini ato pagtuon og ugmang adlaw lain sa nga pangutana ang hatagan nato sa pagtagad kay importante kay ini nga pagtuon, gilalang ba sa Dios ang yawa? Mga higalag, mga igsoon, niining maong adlaw ako mag-ingon nga atong sundan sa pagtuon kining pulong sa Ginoo, kay importante kay ini nga mahibaluta og unsa ang nahitabo sa karaang panahon. Labi na gyud didto sa langit, mga higalang, mga igsoon, og nga niining maong adlaw ako mag-ingon, panalanginan kamo sa Dios. Daghan kayong salamat.